presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigapon ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Bagumusta kaninyong tanan? O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugo Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Clemente. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Clemente. Pinakong problema bahay ni sa ko asawa nga ambot og nakasabot ba ko sa batasan ani. Pero aron inyong masabtan, inong ko ni pagsugod. Oh my love. Pre! Oy, pre! Sibilihim lagi na ako. Tuyo ko agad. Kamu din ni pre. Orbida. Pre. Siya, murag practice, mag-concert. Pinag-Heyman Zarit naman na yung kantahon. Di ba sa una? Victor Rublik ito sa una. Karoon, Heyman Zarit. Practice na pre. Lingaw ba? Wa pre. Ang akong gikatakanta ng sitwasyon ron ba? Ah, Di di ba? lalim ning kita magsigitag panlaba. Ay ora, kita ring na. Lingo na mo na. Mo na dispuga ko na ko ron. Yes, ano mo, pre? Ako, katakanta mo sitwasyon. Grabe rin sa na eh. Mura nagbukid nga Mount Manunggal mo. Mount Manananggal mo ang labunod. Say, ko Mount Manananggal. Mount Manunggal tingali pre. Mount Manunggal ba ito? Abi na ko. Oh, mana. Di ba? Oh, okay. Isa. Wairaro ni mo eh. Bitaw pre. Tinuod bitaw na. Kaysa, way raro ha? Raro ni mo pre, way raro. Ako way raro. Ibitaw daghan ka na mo na. Grabe ka na labanan ni mo. Tawa na raro. Mau lagi pre. Grabe ka. Mano ra. Oh, mano. Oh, may washing machine pre. Oh, di. Mano yun. Mida, biliban ko. Okay na ka na pre ha? Believe ko ni mo na da. Bito, Ako di kumuki ano eh. Bito pre kini konpre. Wa magila ing kapasangilan ani pre. Kadto yun si Eva o si Adan pre. Ha? Adam and Eve. Iba gyud mo hinungdan ani. Ano iba ang pasangin lang tao kadugay na anto namatay. O kung sila unang tao sa kalibutan unsa. Mao lagi. Sila mo nakaingon nga daghan kayong labanon. Ay pre. Oh. Kay gwapa pa kana ni Iba o gwapa kana ni Iba ang mansanas pre. Wa untay mo sinina ron. Ha? Vida. Wa tay daghang labanan ron. Bungo sa ito'y mga kitos! Dong Clemente, Elisa na niya gutong suga sa CR kay di na mo siga. Ponder na tingali. Naminaw ka na ko, Clemente? Unsa to rin? Ay, Elise, ang suga sa CR kay di na mo siga na ponder na tingali. Kuan, paliti bumbilya ka to Elisan. Ikaw na palit dito kaya nagluto pa ko sa tupaniod to. Kanay kwarta na ibabos TV oh. Kanay kuhay para bumbilya. Paliti na yun ha, kay ngit-ngit kaayo, guwatay suga CR. Unsa ko na lang kagabi eh. Basig ko hito na tong lubot diha, di ta kakita. Talawan ba niya?
hadlo kong kuhito ni lubot. Kisaw tayo kuhit niya. Kadahanin bayan na eh. Ha? Kuhito. Nayo! Uy, Nayo, Noy Clemente, anak mo. Noy! Anak mo restauro. Lilit man. Oh, Dailit. Dailit. So, Dailit. Nabili lang ng gate yan eh. Nabili lang ng kural niya. Noy! Noy Clemente, nasi ng Jovi? Oh, nang Jovi ni mo. O naman. Nga naman ta, ha? Sa may amoy kalagad ni mo, dahi. Noy, ingon mo si nanay, naaba ko no mo'y kuan asin. Mangayo ko no gamay si nanay. Oh, no, aman. Ipang-kidney naman ka itong kadaghan ng mga asin. Dali. Day. Oy, Lilit ni anak ni restauro ba? Pag mangkong luloy, tindirog taho sa iskina, mangayo ko na siya asin. Gaya, day. Nga, pili lang po og mantika, Noy. Oh, pilisan ko ng mantika, day. Og naamoy buwad, Noy ba? Apili na lang po, Noy B. Ilisa lang ko no mo, ineksweldo ni nanay. Ano di trabaho nanay mo? Naa, Sa may trabaho niya? tigpapilit og kinasun sa figurin. Saktoy. Mo ba? Og namoy sud-anoy, apili lang pag sud-anoy, B. Dailit, inas nanay mo ha. Karera sa pupuya diri sa bahay. Di amay nakabakanting kuan kwarto na mo diri. Unya masud ka ning duhanoy. Sa? Ang basig kamay ra na inyong kwarto ba? Dili mi masud duha si nanay. Makuyog sa day ka. O natural, kay ako man na sing nanay. Di ara Sa mga Clemente, uy, binuangan na nimong bata. Ha? Kuman, binuang gud. Ingon man siya ng Jubi, nga anilang kunumi niya papuyon si nanay, nga dili siya musugot, nga muuban ko, di siya musugot, si nanay ra kuno iyang gusto. Sinuod na Clemente? Sinuod ba na? Midjar to, oy. Ako ni bata. Umidra na ipa! Kita sa uro ko eh. Ako ito bata. Mutuom sa tayo. Kumidjar. Ayaw pa mangkak. Kumidya kay nasakpan man ka. Pero ogwa, di ka mo angkon. Di ka mo tugan. Asa di mo tugan ba? Ang bata Clemente, mas sila pa ituhuan sa mga huwis. Kay nahibaw sila nga ang bata, dili kahibaw mamakak. Di ko taon. Katong bata ha? Kamaro to? Dito ka mo mamakak? Bunalan nga ito gapos ang nanay kay makak. Unsa may gipamakak adto? Ipunta na siyang nanay. Kung nakakita ba siya 20 pesos na gibutang siyang nanay sa iyang sayal. Wa naman dito sa iyang sayal niya. Ayang anak, may nagkuha sa sayal kay palabhan. So, klaro kayo sa may nagkuha. Hala, na ebidensya di ay. Kaya sa dihang ipunta na siya sa katong bata, ha? Kung nakakita ba siya 20 pesos, mayon siya nga, wa kuno, wa nay, ha? Pero nagtangag og lollipop. Di man siyang lollipop kung wa pa siya 20 pesos, wa pa siya kwarta. Siya ay nagkuha. Kadtong 20 pesos, iyang gipakita og palit og makaon. Ug moingon ka, way bata di ka mamakak. Asak tuo. Hilob na ay. Kuan nagigakastanan, judgmental, hastang bata imo pang awayon. Away. Si away. Tingin palit ni daw na. Si away mo. Hilob na ay. Away ya boy. Unsa man may kaibog ka sa ina natong bata? Padta ako si mong mata. Nganong gusto man ka nga anin imong papuy unang inahan natong bata? Ngano man, ha? Ha? Kay imong kamangon. Hayati na. Sabag na jubi oy. Nalang ta Clemente, nainaong nimo ay hangol kayo. Ang ako. Ang ako. Grabe bitaw. Usaray gipaabot nako Clemente, usara gyud. Unsa man ko nagipaabot mo? Bonus? Bonus imong mata. Dili bonus ang ako gipaabot. Kung dili ebidensya. Ebidensya Clemente. Makakita lang og ebidensya nga may babae ka. Ha, putol gyud ang imo. What? Usa putol ako. Kada nagbitay nga naglabyog-labyog si mga tubangan, putol na. Ha. Ay, bidas ni mo eh. Hibaw jud ka nervyoso ta nang nga putol. Bago pa kita naputlan og tubig dire atong usang buwan, naputlan pa ta kuryente. Karon nga ako na sa nagbitay may putlon. Ano?
Kuwang ko data 2 ka buwan? Ha? Kuwang ba ko data 2 ka buwan, ha? Wa. Wa ko kadata? Wa ko kadata? Sama day. Datas imong mata. Mas may pang turko kay imo pangdatahan. Data Ako? ko. Dili ka tandayan. Di gyud ka mo kihol. Sunod di na ko mo tanday nimo. Tukon ko na ng naong nimo. Oh my goodness. Kanahan to kay na ko asawa. Di gyud masabot usahay. Ang gusto niya nga siya gyud mo itumanon. Ang problema kay kining iyang gusto mag-usap-usap. Para sa gahapon, ingon siya, alam ko no ikaon o inununan. Unya, nag-unon pa kagabi eh. Wa mo kaon. Ha? Kanang itag pinilitong isda. Aw, di, ako na lang giprito ang inununan. Mao nang lisod kayo ng sabton eh. Pagkalisod sabton. Unya to. Pre, minti. Oh, pre! Akong amigo ba? Baka pre, nasisakyan na nga baligya. Di pa kay bunog. Di pa sa bagong model, pero ayaw pa kay kondisyon, pre. Oh, ba unya to? Nagdam sila sa Manila, pre. At doon silang puyo rito kay... At doon sila muling niya rito kay naman sila yung mga negosyo kuno rito. Kaya ang bahay nila din halin naman sa so karon ang ilan na sa sakyanan mo ay ang ibaligya. Kayo, na mahalin. Nya, lisod mga nung larga sila nga mahalin nila ang mga butang, pre. Mga ilan na ibaligya, pre. Nya, para mahalin da yun kay larga naman sila, ibaligya nila brato. Mao ba, pre? O, pre. Mao nga, ikaw, maoy akong giunag ani, pre. Para dito tumatos laing. Pila mo sa balikya niya, pre? Ibaligya nila og 40. 40 pesos? Di, oy! Oh. Grabe, 40 pesos. Grabe, mas mahal pag pisika na. Ano mo gina ibaligyan niya, pre? 40 lagi, 40 mil. Ah, mahalo sa diyon, noy. Di na mahalo yun, unsa. Di ba ako piling presyo sa mga sikinan, pre, nga sikanan? Kanang mga bago pang model, pero sikanan dito. Na mga gatos kapin. Mga branded 1,000 kapin, ha? Unya, kanang akong daan-daan nga model, pero mayo pang kondisyon, mayo pang forma. Nanas mga 70 mil, pre, ngantos 90 mil. Kanang 40 mil naman na. Mga sayang kinamaantos laing, pre, makapalit na. Mao ba? Ug ang nakanindot na, pre, kanang 40 mil, pwede ni mo kaduog bayad. Unya, kaya migom na nako. Atong ang yun nga, katulon itong bayad. Sugot ka, ana? Sugot, oy! Be, 40 man na, i-divide og katulo. Pila man? Sa, kalkiyon sa na ko, Gigi. Kamay na lang, oh. Kuan, pre, nas mga 13 mil, pre. Oh. Tiaw mo na. Kagamay lang, anak. Kay, nani ma? Ug na kay bisan 90 mil, ay 19 mil diha, pre. Kay, ihangyo man ako, pre. Katulo magbayad, sugot rin lagi ni. Ya, daw na natog 10 mil para di na matuslain. Mao ba, pre? Sayang kay, pre. Ug laing makapalitan na. Kaya ako, napala ko'y kwarta, awan na. Oy, ako na napalit to. Nya kay wa mo ko'y kwarta ni mo nga, nangita ko ni mo. Ug kinsa siya makapalit ato, agi po og tabang sa akong amigo ba. Mga ikaw ginakunaw na pre. Sige pre. Kay mayo, way dagang kuskus bulungos mo ba? Kompleto mga papilis ito pre. Ako libalas mga papilis pre. Kay ako na itong ilansang dito. Pero ako'y bahala inig down na itong 10 pre para makuha din na ito sa kanan o magamit din mo. Sige pre. Okay. Asultihan sa na ako Mare, pre, ha? O sawa ba? Aw. Balik ka kurang hapon, ha? Sige. Ikaw, pre. Mauna, day. Ha? Mauna. Siguro ka nga maogid na iyang presyo? O, laki. Nay. Nagisintan ko rin pare sa kyanan, no, nay. Awa. O, di ba? Bayo pa kayo sino pa kayo nawa, no? Karaan lang model, pero di pa mo kayo luma taraho ng model. Sige, dayon na na. Sige. Ako down na ako, ha? Para magkuha na to sa kyanan. Unya, tabang-tabang iputaw ko sa kuwang. Pag nagkukog ba? Katuluon ko nung nabayaran na to. Ha? Sige. Basta na ang sakyanan, ha? Tabangan ta ka nga, maimpas dayon na. Larga!
Okay, pre. Malipay kita kumigo kay maglarga naman sila. O sige, pre. Ato na to, pre. Kuan, pre. Ako lang mo adto, pre. Kay ako pa mo itong inyoon. Oh, musugot ka na, pre. Sugot lagi na, pre. Labi nagmakita si mong down payment. Tando lagi na. Oh, sige, ko na ibala. Paningwa ang sugot, pre, ha? Ako'y bahala, pre. Ada doon lang ko daan ng kwarta, pre. Pry down niya dito. Aron di na siya makakuha lain. Di mabalik ang lain ba? Oh, sige, pre. Diara-diaran 10 mil, pre. Okay, pre. Og maigmatan mo na nagsakyan na nga mag-park sa inyong tugod. Di na siyong bay. Makita gani ka nga na ay mag-parking ay sa inyong tungod, mauna ng bag-o ni mong daan nga sakyanan. Laman kayo, pre, ha? Okay na. Si okay na. Ako na nahatag ang kwarta, ha? Nga kung i-down ba, ipadaan ako sa kumpare. Unya, ugma, lahos na itong parking din sa sakyanan. Mga ako sang limpyuhan ng tubangan sa itong bahay, ha? Para dili kayo lisod pag-parking atong bagong sakyanan. Clemente, di lang sa tingalita mo alanganin o kuha sa sakyanan? Ano para down? Na ako'y gisaaran nga baboy, palito na ako para lapa, para baligya. Ay, unya na ng baboy. Dayo, ito na akong kumpare ang kwarta. Ipadana na ako para pagsigurog down. Ha? Ugma, inigmata na to na anang sakyanan sa atong tugkaran. Nagparking na. Mao nga, relax lang. Amo nang i-cancel ang palitono ng mong baboy kay amo nang nahatag para daw sa sakyanan na kwarta. Unya, pagkaugmaan na. Dong, Clemente, buntag na ang atong auto, basig na narandas gawas. Lawak ko no din. Nakanabay, nagparking ang sakyanan sa atong tungod kay ingo daw kong kumpare nga, iparking mo niya lang di ako no sa atong tukaran. Para surprise number, nagmata ko no na to. Mao ba? Kasi ganito, tanawa dito lang, tanawa ko. Huwag may sakyanan na ba nga nagparking sa gawas? Oo, Dong. Nani nagparking? Tanawan Dong, tanawan ko sila nagparking. Purlo! Nagpailong! Dili dito ba, Nagudi patay din sa ito silingan, ay. Gihatod. Kuyawa na ako, pero mauna to ba? Tawagi ko no, bitawagi. Kaya may tawagan. Patay mong kumpare nga mo ay nag-deal ni mo good. Siya magkagihatagan ni mo sa kwarta. Oo, kay si Aramay muhang niyo, kung masugot ba itong katuloon itong bayad, unya para masugot, pagkitoon yan sa kwarta nga 10,000. Mura gikulbaan ko ani Clemente. Tawagi ng imong kumpare ba, gikulbaan ba ako, tawagi! Unsa, di naman makontak kung kumpare, day. Nayati na. Nascam ta ni Mente. Grabe sa niya. Kumpare, mangunay sa. Ano ko tao dili? Mag-unay pa magayon na mag-asawa. Taruhan na Mintiha. Adtua siya sa ila. Kuhaag balik ang kwarta. Kuhaag itong Mintiha ka kay para baboy ba yato. Kuhaag ito. Muna problema na ko kay dihang akong giadto silang gipuyan. Pung pastag iya, wa na dito nagpuyo. Nibalhin ako nagpuyo kay tutuno kabuan ko nga wa kaabang sa abangan. Nalibog ko. Asa pangitaa. Pero tinso ko asa ko asawa. Kay parang baboy na banta ito kwarta ha. Saon man ako eh. Saan akong bato na ni? Malug na pagkitaon ko ninyo sa man kung kamo pasultihon. Clemente. Good morning. Good morning din. Nani Kabaro. Nani Kabaro, ang bubog sa ilim mong manok, nagkabihag ng Yapon. Kabihag ng Yapon. Good morning sa atong presidente, senior citizen, si Boy Prainog, no? Boy Prainog. Kumusta ka diya, Sir Boy? Thank you kayo. Salamat kayo sa tanan na itong mga kaigsunan nga namatid ito karon. Shout out sa taga Santa Margarita, Hilongos, Leyte, Atipres, JP Rublas, Nancy Rublas, Sheila May, Ma'am Elisa Seferina,
Si Rafina o sa tanang mga Santa Margarita advance sa tanang mga taga Santa Margarita advance sa pipesta karong Mayo 22. Alayo lang. Ay, gulyat na day pa shout out si Shirley. Sige. Yan yung classmate nga tigpaminawan dyan na to. Si Arturo Dilantar, Elmer Mosquiti, o si Julius Ambrad. Mga classmate ni Shirley. May pagpaminaw ninyo. O, ni Dona di ay ko Andison. Dona Dison Davao. May og sayang ginikanan mamagpapa. Yung mga igsuban pagpaminaw ninyo. Thank you. Okay, salamat kayo sa tanang mga bata. Kinalam mo, inom kita doon pepe tabliya mga bata. The best you can to imnon, paduta sa klase niya. Sa tanang mga bata nga magsuri-suroy, ogom, obi may special, og diamond, may special. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karagadlawa. Dondro, kita to sa Fiona. Si Inday Fiona. Fiona. Oo. Anya, katong problema ni Dondro. Sa problema, arigad. Ang problema ni Fiona. Problema ng Fiona? Si Fiona to. Lalaki si Bambina gada to. Clemente. Clemente de. Ayon sabi. Ang Clemente oy Unsay problema ni Clemente, Bam? Bam, ali Bam? Di na-scam sila siyang kumpare. Di ba? Tuling kwarta nga dako kay. Ay, sakto di ay. 40 mil niya. 40 mil nya. Tawagan di naman ko. Giingon nga i-down og sakyanan. Wala di ay. Mao ni ako problema sa diyang giadto ko sa ilang puy-an. Kung pastag iya, wa na ako dito magpuyo, ibalin-balin tulo ka buwan ng waka bang. Ay. Naliaron libog ko pangita, porti suko sawa. Kay para baboy ra unta tong kwarta ha. Unsaon naman lin nako. Unsa ba akong baton palihog tambagi ko ninyo. Saman ko kami pistolto yung Clemente. Mao ni Ate Pres. Gila-dila siya si ang amigo taon. Mas kwarta kumpare niya. Para daon ko sa sakyanan. May keg stock to yung kumpare Ate Pres. Ay, grabe kayo. Nya karon tagaan nila sa kwarta, nawa man, 14 lang pangita, anya mao to nga, hantod karon mapagid sila kakita Ate Pres. Awa na? Tawa na. Wa na? Smoke istibas to. Smoke istibas na. Diing na pa sila, Ate Pres, nga, inigbuntag sa iyo, ang iyong auto na diyan, ang parking na sa inyo. Mo ba? Pag kinagtugaw ko na, bahayag pang, paghayag na. May keg sila stock ni Buta. May kwarta? 40 ginaw niya. Gidaon. Ang sakyanan ko, ha? Jis ra. Jis. Jis lagi. Gamara. Pagkabuntag ni parking ang Porlon. Siyempre. Ang pulo, naglaw siya mauna, niya dili di mao. Ano man? Nagkasawa kita na sa kita ni parking ni. Gita ka sa sawa punta na. Porlon na patay niyang sakit. Doon na gina inamatay sa ilang silingan. Mao di ay. Oo. Ipaibot ang bay. Ipaibot. Doon na nakautang o kwarta. Ang giingon nga kung dili sa kabayad, iya na ang bahay. Ni adto ang tagiat kwarta kay magningil, magsabot sa bahay. Karon, ningon man sa tagiat yuta, ibtan nyo ng bahay. Kuha mo ng yuta. Kamu rin sabot-sabot. Ibtan nyo ng bahay. Dada dito nyo. Uy, laungon. Nya ba? Nya kibot. Ha? Kibot ba, bay? Ningon ba? Ay, sa... na. Ay, babi ko kisay nakapalit atong bay sa Bambina. Mao, kidato ni Bambina. Watsa. Kuan, kining na ang... Doon ay panultihon Goliath nga kinahanglan ko no, money matters supported by papers. Bisan ko nung piso. Nanglan doon ay papers. Kadiyot sa. Arita sa Old Testament. Isaiah 65 verse 12. Isaiah 65 versikulo 12. Ato nitanawon ha? May kay pakaswat. Ipapatay ko kamo pinaagig ug wala gayo magkaikyas kaninyo tungod kay dihang gitawag ko kamo wala kamo mutubag sa dihang misulti ako wala kamo mamati gibuhat hino ninyo ang daotan o gipili ang wa ko kahimuti. Dibasa na ko nila para dili ngadto ni Clemente. Dibasa na ko ngadto si ang kumpare. Katong nag-scam. Kamo Clemente, kamo may na-scam, wala mo'y tulobagon. Apan, lagi, kamo mo'y nabago, kamo mo'y na-scam. Ang kadto hinuong imong kumpare. Maotoy akong gipabati na akong gibasa karon nga ingon na bang Ginoo nga patyon ko kamo.
pinaagig espada. Pero, kamo, wala mo'y nabuhat nga dautan. Galing lang ang inyong pagtabang nga na scam. Ang ako pasabot ani nga, ang tanan, ihangad lang natos taas. Unya, magbantay ta sunod. Magbantay ta sunod kay katong kwartaha para matato negosyo. Gigahin ko nung tuto siyang asawa para inegosyo. Kanang babuyan. Oh, kay pananglitan og nakapalit sila sa bakten nga ilang buhion. Ang ilang problema ito, ang papalit naman lang niya nga ito sa, o sa tawagan nila, grower. O sana mga galamit. Mga feeds. Oh, ana. Permiko, na. Oh, ingon ana, oh. Ang inyong gibuhat, dilip kayo utal pa. Sa imong pangutana kung sa buhaton ninyo, ang inyo rin yung buhaton, Clemente, kapag ato ninyo, wa naman mo ikita og asa puyo. Hangad lang tas taas. Hangad lang tas taas. Kay mo'y pag-iingnon, ang ligid nagtuyok. Tuyok. Oh, nagtuyok ang ligid. Karon naamos ubos, kamoy naligsan. Ligsan. Oh, inigtuyok ka na, malsa naman. Oh, magkabangon naman mo. Oh. Hangad lang tas taas. Kay mo'y pag-iingnon. Maglakaw, maghangad. Oh, mo'y pag-iingnon. Bulahan kamong gidaog-daog. Batong-bata Sa inyo og sa hangad ko sa asin. Pidro mo lagom gani ka mo imo. Maglakaw ta maghangad. Maglakaw ko ta maghangad. Naligid naman ro na ituyok namang ligid, sato pa wala mo madatog eh. Oh, wala naman. Inigtuyok ka balik, sila na po'y madatugan. No. Bam, kanit pa ba? Ako na pasalamatan sa Padre Tami ugpo sa Kamambugan ba? Ubay Bohol. Imbitaron ko nutan niya mayo pohon bam ningon sa Padre Tami ugpo. Katong pare? Oo, katong taga Bohol ba? Gatami ram ko kung buti mong reverend. Pare ka na. Father Tami ugpo. Asa na pitilas Bohol? Kamambugan ba katong to? Asa na Kamambugan? Ubay. Ubay. Oo, di ay. Mao na to, bam. Mao na lang to. Ang importante ana, mo'y pag-ingnon, mas maayo na lang kamo'y gibuhatan sa ingon kaysa kamo mo'y nibuhat. Kaysa ako nang bulahan ang magpaubos kay pataas. Mo'y pong. Ako. Ipanood ka? Dili kayo ko kadawat na panood yun nga. Bulahan ang magpaubos kay pataas. Ano man? Usama na mo asa mo ko magpataya. Bisante ka man mit mo. Salamat mo talaga titulungan mo. Kung ako ay pasultihan.